guys, majong hapon na tong tanan. Welcome back sa moang channel. I like you vlog. So, kabisi isa ka bata kay na may ice cream. Ice cream na po. Gikan mo sis ibabaw guys. Tapos na wifi yan. Kana naman maligya itong ice cream. Mani ijahang premyo sa ibotog nipon. Nagbintis di jarong adlaw si Mama Ali. Grabe pag hinilakay. Kay talawan ka ado. Pangag na duha na kangipon na pa nakuan. Lugay panginantos. Ag inahan og anak ag dentist dani. Unang dentist ag anak. Ikaduha ag ina. Grabe kamulong hilak. Grabe hilak nilakay. Gaan mig kuan itus babaw tempura na migja masami. Gayo mo gusto balik ang bago. Kaan pos kuan ang kulruy ni Lixian. Tuwa, nag-inom. Silang manong. Nagpadadig ko ang Lixian, papa. Mom, Lisid, ginoo, maglisid. ma. Di ta ka palit ito, kay lisid ta kubra dito kwartaha. No. Grabe tulisin ang jata na to. 100 million man. Unsay mamingis mo, papa? Salamat pa. Salamat kay maglisit mi dito kuan kubra. Nagpadag 1,000 kalawis Ginoo. Ano may palit dito? Yummy. Gamit. Palit itong baon o kuan. Magkapalit dito gamit sa Girl Scout. Magilak na ba kagoy baon? Nana. Huwag pa kong ate Ali kasi ate Ali may gipadagpan. Dami, ijit ni Sid sa kanya. Kay kuan. Kanang humot. Nandya lami kad sa baba. Lami lagi ang nung. Lagi bukas. At least ni Sinag Marijut. Hello, tay tubig. Si Mark ang tatoy ipapalit. Jan Mark. Why are you laughing? Pangag. Grabing talawana, grabing hinilak kay ganiha, bragi ihaw. So, kung si sakit kaya rang tariga na, ar katalawan ka adyo. Ang saday ito. Ha? Oh, ito's maribuhok. Ang saday sid ano dyan na yung pamanday ko paniog to. Nilaw-uy. Karni. Wa nagbuwad. Untog ragi katasan ko. No, ice cream. Nadarapat kayo mo ito mig Mercado. Bye-bye. Hi guys! Gikan na dahil Miss Ate Ali sa Mercado. Namalit Miss Padang Mariano gaya karabi. Gito na matulis ang jami hanggi. Nagpaubas Ate Ali kayo matulis ang jami. Bitaw guys! Gikan namin nagkuas Gipadang Mariano. Mano yung gipangpalit. Nagpalit ko sa katring etlog. Yung palit kay chicken ma. O, gang gipalit na gatas. Kay musali at magpangazo ni gatas. Wag yun ang pangazo Ay, niya. Nakapod. lapitay Swak ka. rin ang gipalit para isaktas ang timplara. Lapitay sa. I love you. Di palit ka ng gatas ma. Diyan ipalit ko gigang baon sa eskwela kay mamo din isang ganahan pag-ibar pagnapilang Hansel. Kapamaydaan na itong pinalit lang. Diyan, Lucky Me Chicken, Lucky Me Beef. Usahay o mapuan sa mga karne. Dapoy corn beef. Ay, beef loaf di ay nabali. Beef loaf guys. Diyan ipalit ko daw ni og sabon kay manglaba ko tomorrow. Og shampoo og kanang cream self. So maragod to guys. Nja, salamat Mariano. Pwede na ba? Daday karna baghatag ni programin ay. Bisig mo angay kuno ka dani, isad sari prong lami ini ka hanutoy. Nja ihatag ning nanay be kay na dani sukli dani tuan kang kwartang mamitiri. Dala nagsukli. 100 rin nakuha sa 1,000 ay. Sama. So marami guys ang napalit.
Martang Mariano. Ayun. Kenapa nak? Hakang sugoon pa-arrange ni dito sa kabinet. Okay. Kaya rong di kut-kutun sa ilang gila. Kani, for the safety ni kay delikado man. Lado pag kisian, di na na makabot sa kisian. Kaya magsige maghuot. Ay, butang. Yaps. Kaigo. Kung saan na tayo sa? Haman, Saan na tayo sa? Ansel. Na-pray nga kuan. Kung saan nangan sila tayo sa? Alexio, kaaka. Di na, kay manihapon na. Munsa ba sa mo papabe? Salamat Lain mo ma. pita. Manit fried chicken ma. Nana po na luto. May ay ha, may ay tikim. For one salad. Tagal salad sali na. Manihapon naman. Diyan na ka magpanihapon. Nalabi ma. Ah, nagkaon nanay? Nagkaon? Pumunta guys, alam niya. Ha? Ice cream. Nagkaon pa na. Ayun. Ay, diyan na naman sila pa kalagasin diyan. Magpanihapon. Kaya na may fried chicken na. Isunod sa rip ah. Kaya saan mo magkaon na rin. Ito sa freezer. Ah, mag-vlog. Gusto mahal eh. Pwede talaga hindi mo na naku kaisan naku ko na. Tag-280. Ado sa katri. Ang mahal eh. Bawo. Dali, kanay. Naku siguro. Dali ka. Bawo ba niya? Ang bagay ako sa mahal ha. Balot mo ka na kayo. Hindi mo green na. Wonder Pits na magkaan eh. Wala ba yung mantika? Kalimot ko. Hindi na ako na rin sa akin. Pagyan ko. Ayan na ka na. At kaya sa ingat mong umahan. Oh, Nakita ko sa maestro tayo sa. salamat. Salamat. Salamat pa. Po. Ayan, kami ko. Karang lami ag salad. Ay, salad. Lami lagi salad ni ko. Si Maring Marilo, nagkuha na rin. Maring. Nagpalit? Ano, kimo? Sige, tigi mo. Mami, ah. Nani ko na rin eh. Nani vlog. Talo oras vlog. Ay. Ate Marilo ba? Binuar ka rito. Alam ko. Hindi, alam mo kayo pa may panihapon. Lami lagi sisinan. Kuya, Papa, bakay si Tatay pa. maging mga hindi si Jack. Lupo ko, pwede ba pa na pa. Kaya. Nagdala yung mga hinimo, tingnan na. Kaya tingunting. Iklog. Mami, ikaw doon, mural ka ng buning anhin. Ano sila yung Yan. Lami lagi maring-marilo. Mami, akado maring. Mami, akado mong salad, te. Tapos kaya atan tayo sa. Smile. Pangag. Dugay na ko Wala kay na school na tayo sa. Oh, sige, magkag-absent. Uy, na yung mantika di ay. Sabi ko gitagang kong sito. Ti. Uy, basi ba inom nila, ha? Purigito, dagi na lang ka na. Lagi mo vlog dili ko ta. Babay na, Pipi. Tayo sa ano sa skills. Laging manginabuhi ta. Ano laging ka na. Ani anhilon, kamatadon. Eh, kanya ta, pero mga ina daw eh. Mga inahan nga ko ano. Bukan ka nga ni. Mga inahan nga mga gwapa. Lagi. Ito guys, mara na ang vlog guys. Salamat sa inyong pagtanaw. Salamat Pid Mariano sa imuhang 1 million pesos. Ang gamit ko. Salamat guys. Thank you for watching. Bye. Bye. Ang gamit ko. Kat mo. Mm.